Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Aray! Kadagay sa namaak sa kong lawas! Hapil lang akong naog! Ayaw! Ayaw! Unsa man ni? Karit kami hayag ang palibot! Unsa man kahayag ka? Itong kababay ka rin na astungas kahayag! Sa katapusan, nakita ko na yun ang usa sa akong mga kaaway. Kinsa ka? Ako ang itong mga diwata nga gisaligway sa Rayna. Unsa man imong gipanulti? Aray! Tabagi ko! Taga na kayo na maak na ako! Aray! Aray! Ikaw tabangan. May buti gikan kanimo. Unsa ka namang bugti? Ang nimo ang kataho. Unsa? Kinahanglang ihatag mo kanako ang imong katahom. Aron hunungan ka sa pagkaon niya ng mga gagmay hulmigas nga mga gutom. Aray! Ihatag mo na kanako ang imong katahom. Nagkasakit mas pinakas sa mga hulmigas! Gawaton mo ba ang labang mo dili? Aray! Aray! Tabagi ko! Tabagi ko kung makagawas diri! Ihatag mo na ba kanako ang imong katahom? Oh! Aray! Karon kayon! Mga matay ka ng mga hulmigas nga may paa kanimo. Buhay pa kinay sinikay! Ay! Buhay pa kinay sinikay! Oh, ibaw kinay ka nga buhay sinikay pero napangutan na kung naasa na itong pangitaong sinikay! Oh, iuwang ka dito huwag nakatubang ka sa patayang yuta! Kung mo na kinalang musuutan niya ng patayang yuta! Naglukso-lukso na sab ka! Buti pa sabot nga nakatagkan ko si Muna-una, ha? Ito'y! Oh, uy, iyang-iyang ka! Mura ko buang nila. Gistorya ko kino. Iyang-iyang mo mga. Mura mga di ito yung lihog do. Ayaw lang pag-apura. Ha? Ayaw lang pag... Uy! Sam ng aso sa kakahuyan! Lihog na ka mo. Yung na to ang ray na palayo Pasilan, pasilan! Naunsa naman sa daan ay! Di mata makapahuway ani ay kanang dugay-dugay untang pahuway! Dako na tayo sunahan. Unsa may ato bato nini? Ang Rayna! Kinalan ato mapalayo ining dapita ang Rayna! Dali na, Andoy. Oo, dagan mo. Nag-anam na kadakong aso. Kanon siya kayo kining maong kakahuyan. Aron wa na'y taguanan ang mga kaaway. Oh, bidilaab na ang kayo, Reyna Rosa. Mao ka na ang angay nga mahitabo ni ining dapita elmo. Aron dili kini mahitabong taguanan sa mga kaaway kining dapita. Maayos ang imong naunanaan, Reyna Rosa da, pero Unsay pero wala si kataguan mga pagkaong mananap nga maayam ni ining dapita. wa na ko makinahanglan og daghang pagkaon. Pero unsa may ipakaon nimo sa mga bihag, ha? Ang perlas nga itong na ang mahibaw ni Ana. Dito dapita, kinahanglang masunog pa. Perlas nga itom, sunuga ka tong dapita sa kakahuyan. Sunuga!
Sabi buhato na ko ini. Maglibog na mag-uusay. Usan sa ning kayo ditong dapitas lasang mo eh. Maglibog na kung sa'yo kung nahon. Ito'y, ha? Tabangi. Tabangan na to sila lula. O padayon ang pangitan ni Nikay. Ayaw lagi bilaha akong porol. Unsa man ka eh. Asa mo sa kung magiguro yun ha? Buhin ang sit-sit akong porol kay lilingman ko, ha? Basi nalimod ka. Aray! Wala. Aray! Wala gini. Wala dungo ka kung lilingman ko makahubok og porol. Uy, usa man eh. Ano matas pang mulagaw pa ingo sa unahan, ha? Sige mo, sige, larga. Hindi na makita yun na to si Nikay. Pitilig, dunay dautang na itabo niya karon. Niyan ako si Yuta. Sa lapok kong Yuta. Oh, nakagawas na ko sa mikaging nga lapok nga nagbutos na ako. Ang diwatang itom. Ay naman kasi kalit man nga namingaw kining dapita sa ilahong si Yuta. Murag migaan lang akong gipati. Uwa na sa bang mga namaak sa kulawas og naong. Oh, napaghihapon ang mga od na nagsigasiga ang ilang mga lawas. Salamat. Mahayagan ang lungag nga akong sabayon. Nagkaka mo. At tuta dito na pita, dali. Ay, pasilan. Ay, gunitin na niyo. Maayong ray na ha. Eh, kusog naman kayong kayos kakahuyan. Maabdan ta na. Ha? Usawa rin na to. Kinalabat-basan pa na to atong mga lakang. Dali ka mo. Tay. O, tay ha. Buto, huy. Paminaw na mo. Unsa man nun? Murag busagak man karon sa tubig. Ato naman ako sa busay sa bangaw. Pagdali ka mo. Ay, pasilan mo na. Noy. Murag mabugto na gidak kininhawa, noy ibo. Una lang mo. Ayaw pa wahid, ay Lola. Malitso juga kung maabdan ka ng kusog kayong mikailap ka kayo. Oba, Doon lang tayo busay. Kamay na lang kuhang. Dali. sige, noy. May hayag na sunahan. Ang may kusog-kusog ng hangin na nakasuti ni sa lungag na lapungkon. Dako na ka ng lungag ang nasunahan. Miabot ako sa baba sa lungag. Salamat. Makagawas na gid ko sa lungag. Ay, kaawa lagi awa. Busay na gid na. Dali ka mo. Mga tutas kabatuan sa ubos. Doon na lang tayo sa inaw. Pagdali ka mo. Agoy. Ang kayo, mura man og dunay utok. Bisunod man nato ini. Ay, ang ray na. Ihumol ninyo sa tubig. Ubog ka mo sa linaw sa busay. Ay, lima. Ang kayo. Napadagig na kaon ng kayo. Oo, lagi. Nagsunod ko ni mo. Nasunod nga tugyanan mo sa ayaw pagdali niya puti. Kalma lang. Kay kalma ram sa lang. Leading man. Saan nang dapita sa unahan, ha? Labog na mga tanom niya. Maglisod na pagsuod niya puti. Asan ni mo ko? Oy, hoy! Ako nang dampasan! Salamat. Ngayon, nagit ko sa gawas sa lungag. Ang kapoy nagit sa kulawas. Ang kasakit sa kumpanit. Nga naman dili naman ako apit, palihok akong kamot. Ang kapoy nagit kayo. Pero, kinahanglan makapalayo ko yung dapit, sa maling dapit, ang patay ni Yuta, kini.
Kun mao na, dili pa gid ko luwas. Kinalang makapalayo ko ining dapita. Ang mga gamot sa pating kahoy, nanggimok sila. Oras sila nahibang nga may tao din eh. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!